Umandar na umandar. Sa pag-ambit sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, katapusan. Amen. Amahan namo nga nakasalangit, pagaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, binisa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na magkaroon adlaw, o pasaluwa kami sa among mga sala. Ingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karunod sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karunod sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karunod sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan o sanak o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karunod sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpanangkot sa mahal na Birhen Maria sa lalang sa Espiritu Santo. Pamalandong, maingon sa Anghel Gabriel kang Maria Santissima, maghimaya ka, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Magmagdas ka og mga anak og lalaki, og nanlan mo siya ang Jesus. Pagmagonsag kanimo ang Espiritu Santo, og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Ang unang misteryo sa kalipay atong ipahinungod. Alang sa atong Santo Papa, mga kardinal, mga obispo, mga kapalian, mga madro, mga seminarista, o kapangagserbi sa tubok simbahan, naguna na sila ng laot sa iban, sa ibalog na iyong panglawas. Aron sila magparayon pang sanyaw sa inyong balaang pulong, ngadto sa inyong katawhan. Ilabi na ang grasya sa paglahotan. Amahan namo nga nakasalangit, pagbaygo ng imong alam, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinisayota maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayuwa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namin, o dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, niwasa kami sa kadayatan. Amen. Nasama kang Maria, atong dawaton ang kabubuton sa Dios.
uban sa dakong pagtuo o pagkaubos. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami makasasala. Yan mga kaguso na. Karunod sa oras sa mga kamatay. Amen. Sa Diyos sa unahan. Aron atong makatunan ang dakong pagsalig sa Diyos diha sa atong pagtuman sa iyang mga kasubuan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kaming makasasala. Karunod sa oras sa mga kamatay. Amen. Aron maruos sa kita, sa tinos, sa matagdawat nato, sa Thank you for watching, mga pagbubuton sa kaguso. Diyos. Bye.